Mauna ni part to sa itong pagpanguhag kurakol mga idol. Ensure naging sudan na mo diri karon. Kay daghan man kayo nagtapok diri mga idol. Murarag kambis nga nagpungpong. Tingogit kay ko basta ingon ani nga adventure. Oy man Chris TV kadaghan ba ding kurakol sa dapita? Murag wala pa siguro ni masumuki sa mga tirador ing kupisot. Asa man ni nadapita man ni Chris TV. Naami diri karon sa San Fernando Lulubotyo. Medyo layo-layo lang gyud. Pero okay ra kay daghan man kayong grasya. Walay daghang istorya panguhaon to ni mga mananapa unya atong isuod sa bulsa. Oy hala man ni Chris TV aringkil mga ake. Ana ginaing ko pisot basta magpuki. Unya ubay-ubay na gini among kuha. Oh. Baymon. Okay ra ka na Baymon? Mayan na bay, sudan ta bay, pulutan ba? Oh. Ibay na. Unya mga idol, abdan tagutom diring dapita. Ngaon lang tagbuha ani idol kay abdan mis gutom dere. Bay, pay buha bay? Ha? Nakakauna day ko nagbuha si Bayramon mga idol. Ngig mga idol, ngig ba? Mulai tawag bay og pugong sa bulso. Pugong sa ni sa kabuhi mga idol. O ginani bay, gutom tayo tiki-tiki. Kalibli. Pwede kita dali marintoy bay? Oy hala, pwede ra gyapon kuno sa tiki-tiki mga idol pero dali ra kuno marintoy. Aw dali jud marintoy man yung TV ka wala may kaon. O mao gid ko pisot. Mga idol, inani mo sa una ka lang mangumpay bitaw minya. Dugay may mauli ba? Ang dami kabaw. Gutumon sa libon. Magkaog buwa. Unya atong paminawon si Bayramon. Lamay tubig ba? Tambal sa oho. Amulan ni angay ngayon ang lubi mga idol. Para ang uban matambalan pud ang kagutom. Wala. Rag. Buwa. Manoy Chris TV, wala day mo magdala og tiki-tiki. Wala lang may magdala og tiki-tiki lulubot yo. Basin unyang masangit ang purol ni Bayramon sa tuod sa kahubog. Unya mga idol, ang lubi na hinay ka na din akong kaon. Okay kayo, pugos pulso. Winas kay ko ani mga kauban ako mga idol kay pinangga kayo ko. Gabi? Pugos pulso ba? Misurin din og kaon si Bayramon kay kulang naman siya sa ngipon. Ang rakol mga idol ya. Kamake. Kung gutom ba? So wala ka ila sa gikaon ni Manoy Chris TV mga idol. Mao na siya gitawag og buwa. Ang uban tawag na siya bot-bot. Ingko pisot lahi sad sa amo. Ang kanang bot-bot daghan naglagot kay hambugiro kayo puwa kayo ang lubot. Ha ha ha. Hindi ko malimot aning kuan bay kining nga dalinog ba? Pero kung dalinog ang dako na og buwa, pwede itamis. Kuan sa na. Kapon ba? Okay kayo, pugos pulso. Ning tungura manguli na may mga idol. Si Bayramon nagtiki-tiki dayon para kuno pa kondisyon mga idol. Daghan mi kuha mga idol. Pila data na ngat kat sa kuan sus. Sige big bike kasi siyempre na puong abutan ko. Unya, gipakita ni Bayramon ang kinakusgan mga idol. Gamay ro kayo bay. Mao ra may nadaw-daw bay. Tulura gid ka baki among nadakpan mga idol. Ang mga baki tuaman sa evacuation. Ulan man kayo gabi mga idol. Wala ka na rin dito. Bayramon mga idol kakuha og baki. Pero unsa may pinakanindot na bay? Pero mao gini pinakanindot mga idol. Kini ba? Ang kanang nasa ubos bay mo ni pinakanindot na. Kanang Tiki-tiki. Maluto rin ba? Dili ni may lutulan ko ba? Buwan ini ko sa huson. Sa huson? May ko sa huson. Tilaw bay. Pero dili ni mo gusto ka mukha na dili kini mo panit. Kila ka na bayon? Dili ko ang panit bay? Uy lain din na ako na bayon. Tilaw ba bay? Di ko nang kilo ni baki. Dili type ni Bayramon kilawon ang baki mga idol. Unya na ako'y nabantayan. Murag para sa pari man ni among tagayanan. Pari bay, gamay ba?
sakristan sa kristal. Uy hala, para na ikuno sa sakristan. Unya, naapod ko para sa pari mga idol. Pares pare. Pare niya. Pares pare din ha. Uy hala, si Beramon pari na di ikuno siya. Daghan po na ni rakit si Beramon. Kaysa wala makahibalo, manghihilot man po ni siya mga idol. Ah, grabe hagtalent ni Beramon Manuel Chris TV. Ay, iba talagang may alam ang kupisot. Kaysa tiki-tiki, maura may makapasmile niya po. Nga.